Welcome party oh. Guys, nanay pa na to guys. Oh. Oh, di pa kanon Ay dire. manok gid oh. Dakpan man. Isud man sa tangkal. Aw sa kaldero. Uy, asa naman mo pangaon na mo? Barong nagpuyo mo kay Arbo Consuls. Asa man ilang kan? Kaon ano? Asa Pero ay nagkaon na sa mira. Nga na dai sila. Mix, ayaw mix. Na imong anak kay ang bata sa dugang si magkuan sa sila ng bata mo apil magtiat. Ay nagtiat man kay karon pa man siya kitag bata in town. Ano daw sawa? Tigil siya ko ani Miguel. Sige sa Mix, ay kay si Oh, ganahan siya pakong. ng lalaki. Ay in town. Pero lalaki, di babae din na diha? Lalaki. Lalaki. Kao to na. Lalaki man ko ari. Wah! Wala may babae. Lain ako ni Francis. Buat pa man naman. Oh, vlogger sa day ka ganahan ka mag-vlogger? Oh. Ura ko na. To sama ay turay kakaon. Lulu. Naliwat Kiss na si Lolo. Mong Lula. Naliwat na si Mong Lula. Kakaon mo na. Na, na. Miguel, dali ko na. Asa man inyong plato? Miguel. Pag ikaw na kasi sam nagkaon na oh. Tagapulaan no. Yeah, dapat ko lang yung Bang bang ay suon. Na. Bang Kao na. bang ay suon. Tang lingawa gini ha. Okay. Uy, ay tumbi na.